Tawa guys. Taptag alimatok guys. Ala. Ala unsa naman tao na. Hala guys taptag alimatok ko sa. Kawa. Hala taptag alimatok. Gahi sa ni tao. Ito sa akin Awa, guys. ano? Nagidod do. Tapang na guys. Oh, gidod do. Kainin mo guys. Awa. Kainin. Ay bada. Hala, gidugo guys, no, dugo. Go guys. Lagi sup-sup. Unsa may masulti nimo nga nataptan ka, Choy? Ako sulti dire nga. O di ko mahadlo ka ng kuan. Basic ito sa akin. Power Ranger mo na siya guys. Ano mi diri guys sa kuan? Padumi sa duangan guys. Nagpaabot mi sa mong kauban kay wa manad sa dan. Oh, dira si Bustangkay. Bustangkay na mo nay nag-guide na mo diri. Dugay kayo mong kauban. Atong pabuton guys. Okay, balikon niya kay basi na kuan to dito. Di kay to kay bawa man nagmotor sila uban. Dito kay paligid guys oh. Mo ni tay-tayan guys nga kuan guys. Tinggamaya guys. Niniagi motor guys. Kamay kayo. Nana mo mga kauban guys, dara guys ay. Guys. Ay tapadong guys. Okay, mga agi na sila guys. Guys, sa aga mong kauban mo sa guys. Ay guys, sa guys. Sa guys, dara guys. Oh guys. Guys, hello. Nasag sila guys oh. Nasag sila. Saan sila guys? Guys, kaniya mo ngarian guys mo ni gi-vlog ni kuan. Kisay ka vlog ani, kisay ka vlog dire. Tris buwak ka guys, dire nag-vlog guys among gingari. So, kami na sa Gamay gaganan guys, tanawon tani sila guys. Tanawon tani. Oy. Kani usa guys naglakaw, membro ni sa Tris Buwakak. Guys. Grabe dita guys ay. Dita. Guys. Nindot kayo guys oh. Mo na guys shootingan sa Tris Buwakak. Guys. Asapin na. Guys. Lisod guys sila dia guys oh. Gamay kayo ang kuan guys. Saya masulti niyo guys sa Taytayan guys. Indot kay view dire guys. Ikaw Power Ranger. Okay kayo. Indot kay dire. Saya masulti niyo sa Taytayan dire. Okay kayo. Bus Mutyok. Okay kayo, gamay na. Gamay. Oy, ang kuan dire. Ang tiktor na to, sa man. Ako motor ako pabantay sa. Nako. Yeah, autonomy guys, autonomy. Dato? Pati pa sa Na. Pabantay. Tara guys. Let's go. Yeah, laki. Drive. Nakatong laki yang sakay ato gangan. Nami sa ano guys, duangan. Duangan ka ng Kantibas. Duangan. Time to show. amo sanggi ngari ang shootingan sa Tris Buwakak guys. Wala di ko dili lagan. So karon ngari nami. Try. So
Beer na ko guys oh. Chuy kayo na. Ano daw bando ah? Ban guys ay na. Okay guys. Pamanad sa agyanan. Gapo kagdan. Oh, dara guys. Ay, naog ya. Sangko na ya. Naog man, naog. Yaga na ba? Balay so yaga. Ha. Kayo, yaga. Kita niyo. Kauban guys. Kanawa manad guys. Ano tao lang? Span. Okay, span dito rin mga guys. Awat dito lang guys. Ayat may tilapia guys. Yan, wala yung makita. Tingin ka Andre guys. Kani yang driver, bonsai mo kay diri kani agi may trail guys. Ibangin, ang tuhod na ibangin. Tara guys, oh guys. Grabe guys, dito kay diri guys, ay amo kauban ora, nawa na mangani oh. Ato mabutol. Paboto sa mo guys. Kontra guys oh. Kuya kay diri sa kontra guys oh. Masay kuan kantibas to. Ang nahanan ni duwangan. Tara ang kauban mo guys. Adong na guys. Oh, dara. Tara guys. Okay. Ha? Baguhan. Diyan din na yun. Bangking ba? Oh. Bangking ba oh? Bangking guys. Dami ang tuhod. Hindi guys. Bangking guys. Hindi lang sila guys. Kani guys oh na oh. Hey, what's up? Nico. Dot. Basta dito siya guys. Nakakaano siya guys. Siya. Guys, kauban mo guys. Nahirapan na sa kalisod guys. Easy. Here. Pasok to.
kuan basta kamulik kay bawa to asa to dapit. Kani Power Ranger ni nagsunod ah. Power Ranger. May babaw sa buntod guys. Oh, namin sa yung kaninga guys. So, na yung mga bata nagduwa dari guys oh. Luwas lang sa patid lata guys ba. Kauban guys, ibang ko na guys. Ilang kami guys, yung ikaw ba na guys. Wartong sana mo guys. Ada guys ay. Power Ranger guys. Guys. Oh, guys. Grabe, Oh. surag dan. Kanang usa guys, vlogger na gay na. Choy kay helmet guys. Lagyer ng usa guys. Usa Power Ranger na. Okay. Time to lusan na guys. Maglusan na guys. Maglusan pag-iyod. Punta kami dito guys kasi hanap kami ng gagamba guys. Gagamba. Ah guys, ora. Ganan guys, lugsungwan kay guys oh. Gagamba. Guys. Grabe guys, mura guys. Grabe, guys. Patay break guys. Lawas sila dari subos. Lawas marama. Dahan-dahan lang po. Hinay rami guys. Dahan-dahan lang po. Ay lang ipoy guys. Dito pa ako to boy. Dahan-dahan lang po. Medyo lalom. Berangkat duangan ay. Mana ay duangan sa ubod. Ada kalibanan. Ganda yung view guys oh. The nice place, the nice view. Guys. Choy kina guys oh, lindot kina guys. Pero aganan guys oh na. Ang amon sa gyanan guys, nindot kayo guys. Kuwang So, suso, guys. suso na lagpiyo. Lugsungon kay guys. Sinusaka, balay naman. Ada guys. So guys, ano natin sa aga guys oh. Balay naman. Okay. Guys, amo kini gisuroy guys. Kini lugar sa among kauban. Di pa kalimutan guys. Wala ni sa amo ah. Tayo guys. Baka mabusan kami ng gas. Kasi ito lang yung dati namin. Wala na pera. Ano bang tingko? Balay, namin uy. Ha? Yan, oh. Saan ta pwede yung kapanday? Una vlog? Ato boss. Lagi ato to. Ako di ba mga ka content dito? Ay, ulit na lang. Hi! Hello! So, desa karon may desa may hapit sa mua guys. Aras na may Ito taglandong dati eh. hapit ta mabot. Happy na na. Gayaw-yaw na choy. Kaya wala wala maana diri ba. Mga bala, wait pa kaya nila choy. Mahina nilalang na sila choy. Soy, bisa kaya ako vlogger ngayon. Soy, isang kasi siya na Sabi choy, makangari mo choy. Unsam na diya? Na dia bisa. Oh, no guys. Wow! What the fuck? Sunod na kayo. Grabe. Dan pa ni. Op. Amo lang ning giantos guys kay mao gini amo ang Kinabuhi. kinabuhi guys, mao mong gi panikamutan gyud. Ya manghinaot sa mi sa inyo mga suporta guys. Kay nagantos pud mi himo-himo ani kay para sad sa inyo para malingaw ba. Don't worry about that, guys. Guys, ako tagit guys. Guys. Namin diri kuno guys, doon na nanay mga tao guys. See, na lulo na ako. Lolo na mo pa.
Ay. Okay lang ni. Sorry ako. Daraday guys, oh, lindot kay view guys. Oh guys, oh. Oh. Pwede mo malipang diri ra guys. Kita kayo diri. Oh, namin diri guys. Abot mi guys. Oy. Guys. Layo kayo? Ay, sa masasabi ko ngayon. So na yung motor guys. Oh. Samay masulti ni mo dong. Guys, sinaglas ko guys, pero pumunta kami dito para mag-vlog para lang sa mga tao. Oh, ganun siya kasikap guys. Maya. Oh. Sana wag kayong maglimot na suportahan na mo yung YouTube channel na Sibutan. Oh, ngano naman na choy. Di na mo lagi nakage, mo lagi luksong. Kanitin mo pa natin. Gara ni mo? Guys, tignan yung kasama namin guys. Oh. Ayan guys, kasama namin guys. Ano ba tong lugar na to? Guys, alubong guys, tungod ka mo po guys, yung motor guys. Anong lugar ba to? Ibas to guys. Oh, tignan nyo guys. Yaya kasama namin guys. Tignan nyo. Ito pa guys. Ito guys, oh. Tignan nyo guys. Parang saya-saya. Guys, tignan nyo guys. Tignan nyo guys. Gaano katibay ito aming kasama guys, oh. See? Tignan nyo guys. Oh. Wala pa lang yun guys. Ito lang motor niya, ang Smash. Layo pala dito guys, pero ang gandang view. Ano guys, tabusan na kaming gas. Dito pala. Layo pala dito guys. Sobrang nahihirapan kami. Pero balang layo to guys. Gagawin namin ang makakaya namin. Basta suportahan lang ng YouTube channel Sibutan Choy. Alala. Okay guys. Layo guys. Guys, mau na ni guys. Mau ni swimming pool nila diri guys, oh. Oh. Mau ni swimming pool nila diri guys. Guys, mo ni swimming pool nila guys, oh. Lindot kay swimming pool guys, oh. Guys, swimming pool Oh. nila. Kaniya mga kauman guys, mga ligo na gumandra guys. Maligo namin Oh. dali kay mang-harvest na. Oh. Lindot kayo, mo ni swimming pool nga itom ang kuan tubig guys. Mo ni guys. Ala, dagko kay isdaw. Nagkoy na guys. Oh. Yung tilila. Ani guys. Ani guys, iguman mo kaligo sa swimming pool guys. Oo. Ari na- Mo ni sabon ni mo dere guys, ah. Oh, na tanawa oh. Kana siya, mo na maligo na sila. Na sila guys. So, guys, ato ni kamusta ang kabaw no? Musta ka po? Basta ka naman okay ra ka? Grabe guys. Grabe guys, Oo. ang layo guys. Kana usa guys. Iya ginagagwanta guys kay bahalag gidanggas na siya guys. Ang usa kay mang layo dito guys, pero kinanggas ni siya pero iyan ang gihatog vlog. Pero guys, oh na, balay ni diri guys. Lo. Yo. Tara guys. Tara guys, swimming pool guys, mga ligo meron diri guys. Swimming pool guys. Swimming pool guys. Oh. Oh, na ay water oh, fountain oh, na fountain guys, nastunga guys oh. Guys. Oh. Grabe guys. Pasok rin dari guys, mag-harvest ni. Oh, tari guys. Mo ni pambata ni diri guys oh. Diri Right, pambata ni dito kay pandagko to dato. Diri ba tayo mga Gate nila oh, lindot kay gate guys oh. Oh, git guys. oh gate. Hindi kay bio diri guys. Oh, so ni ron ko mga kauban diri guys oh. Oh. Oh, guys. Oh. So Bunal Choy. Oh, diri na sa mi guys. Pag humana mo swimming pool guys, diri sa Miss Farm. Oo. Farm ay. Diri na Miss Farm Oo. Choy.
murang kawato mamanok diri. Nakita mo itong mga kwansoy, itong mga karaan ng mga lagbat pa sa onda, mga eh. Maok na, niyabag na. Guys, abot na midri guys. Ibot lang sa mong helmet guys. Oh, kaon na siya saging guys, gigotom. Sabi guys. Gotom kaon saging guys kay pinangair man ninyo. Siyore, gasagay. Shout out tagya saging. Gitagan mo saging. Gi. Shout out ko ni Nanay Lucia. Butan kayo bisig badlungon kami pero gitagaan ni Saging, saging. saging, salamat kayo. Salamat nay. Suporta jud kanamo. Wala ko sabi. Oh. Wala ning mangod lang ko ba lang. Guys, pag nga sa namo guys kay magkuhan sa miha. Ngihi guys. Ayaw bilang. Pasabot man ako. Guys, oh, dako kay lawas guys mo ni nagkuhan na mo dire di mahadlo kani guys oh. Tinagkaw, guys. Pakita abs good. Oh, asus. Araw, gilanat to kaw singkaw saging mo nakahurot saging guys. Dara guys oh na oh. Mo na yung mga karaang tao. Gusa ka na. Bisig gilantan ko guys oh. Alin dapat mo. Sila kaon man ni. Dana. Hindi ko na lang, inyo na. Guys, manguha na ta guys kay para makaluto ta. Guys. Manok ko yaon na ni. Wala to kumahol ka yan sa manok. Wala ko diri. Guys, manguha na mi guys. Manok kay. Wala ko manghod. Oo. Na ko mahol. Iya ta mo ka. Kata din may Uli mo basta kay purol. Ha? ano na magiging siya. Lat. Laom de kayo na. Dia. Oo na wala pa man laom ka mabago na kay ni. Pag brief lang. Pabrip lang. Guys, dara guys. Libot na mi guys. Asa mo mga Bugawan nyo dato. ako ni na. Mabawa mo sa? Okay, so. Guys. Unang isod guys. Kemudian unsa may yung buhaton dia. Layat. Tara guys. Isang ko sa abas ko. Layat. Oh, kana. Oh. Ge. Kana guys. Bagta dito bikas. Para mo sod sa kuan. Oh, nayabag na ng duha guys oh. Oh, ge bugawa. Chat. Panguha dyan mo para sudan. Okay. Alain tao na guys. Ganda na to guys. Kay... Tara guys. Nakahuli na. Tara guys. Yeah, tara guys. Ginihinay lang. Baka pagalitan tayo ng may-ari nito. Wala na guys. Ang dami pala ditong isda guys. Diyan. So. Hindi yan manok. Choy. Ito na guys. Lala mo na guys. Woo! Ang dami guys. Ayaw guys. Bulkan kayo. Guys, tumitingin ang may-ari guys oh. Ge. Ito guys. Guys, horot na ng pispan dre guys. Horot ang pispan, horot na rin isda dre ro. Tilapia dito guys. Ni guys. Guys. Che. Bili ng makina guys. Na guys. Oh, ayan. Ayan na guys. Ang dami guys. Ang dami. Dra guys. Op. Wala kagwanta kauban guys. Wala kagwanta. Ganahan ang panguha. Op, nilayat guys. Sus, ate sayang nga to. Malaki ito. So si Layat, hala. Ato na kay na iko. Layat. Hala. Oh, sus, nilayat dara. Kuha to. Grabe naglindutan ng tilapia ay puti kay mo. Balik to guys, balik. Balik na pod. Ay, daghan naman ito ko. Daghan ni kaysa. Kondisyon kay tigkuha guys. Kondisyon kay tigta kon guys oh.
Kira coy, kira coy. Kala. Huli ka! Kana. Payo! Huli na. Balik. Taas ka kayo, di ka balik. Yo, what's up guys? Di ka balik sa kwan. Di ka balik. Kuwan mo kayo taas ka. Allah, tara. Yan ilaya to, grabe isda eh. Mura masya ka na, mura sa guys. Naglayat guys, kita mo to guys. Oh, layat na pod. Sugatan ito guys, sugatan Ako ito. kay di ko kagwanta. Naog siya, naog na. Naog ng Power Ranger. Pag-brief lang. Okay. Oh, naipa-ranger na mo sa among kuyog. Oy, pag-brief lang ba? Basa na purol. Di mo basa. Mabawan ka doon. Oh, nilayat guys. Oh, sus, grabe isda to. Nakuha kang may, similya. Dara guys. Mga kuan guys ay na. Pahurot gini rong isda diri pispan guys. Tara. Unsa na sa ning usad diri, gisikop na sad. Murag kadakop. Nakuha gid mo. Nagkuli kayo. Na. Ray ba ni kay para klaro kayo? Iso di mo bataan. Choy. Dat nakakuha. kinado siya, balik. Balik kay gamay kinado. Luoy kay isda guys oh. Oh. Luto ka na. Lutoon ka na mo guys. Oh na nilayat niya to, tapaosos. Grabe daghana. Buha to eh. Luoy kay guys oh. Luoy kay isda guys. Dawatan niyo, Choy. Hoy. Dapo kayo. Musaw. Ano yung masimilya, balik kayo. Matay na na. Dara guys. Gawas mga uban. Munang tanawon guys, daghan wa kay guys. Ito guys, Suyo. Yo, sikop nta. Tara guys oh. Oh. Tara guys. Naam lagi nay. Allah. Unsa man na? Lamig kinis kargot. From lagi nagdagat lagi. Grabe tara guys. Okay guys. ito ang nahuli namin guys. Wala ka kuha na, ito nahuli namin guys. Dito lang kasi. Nahuli bigman kaya malo kita. Ha? Matok po eh. Saan? Oh, hindi. Kau tanah. Kayo siyot. Dito ngayon mga lumatok. Yung kuha na mo guys ay. Matok guys. Mga limatok. Dara no, Di na limatok. dara no. Limatok guys. Limatok. Limatok na yun. Na Man. Balik siya diri guys. Ti mainita. Pasudlan natin. Ini natin to. Sa isdatin. Klaro yun. Guys, apa guys oh. Alan, lukso oh. Lolo, dakuha boy. Bagtar to, makuha gito ro, lami gito gyud. Like ko ron. Dubal, patubang din ako, Joy. Milya. May. Ano? Turo dakuha to. Ito Choy, kainin nyo to. Ilabay na yun, nagibalik diri. Alimatok. Kuha kayo, alimatok. Kuha, nakalain eh. Malimatok choy.
Lah, agi limatok gede oh. Oh? Datoy. Oh? Ara limatok. Ara coy. Muna limatok. Lah, nagde limatok. Lah, nakahuli na kami ng mga malaki guys. Huli na tayo. Ayun. Look. Ito. Guys, meron ako nahuli guys. Tinjo Ben. Isa. Di ba? Tara. Isa. Ge, Isa. Isa. Tinjo guys. Isa. Nakuha ni. Okay. May nakuha ako guys. Oh. Ito Lah, guys. Allah, kadang Allah. Grabe Dre. nakuha. Yamit. Nakuha dyan. Guys, guys, sudan na nila mo guys. Guys, balik na rin sa ubos. Atay na, may matok. Ayun na ikon rin, lukso na dari. Iya kaya pa doon. Gagmay ka na. Hanapin na kayo. Uy, butang ko na tayo kati sa kaliwata ko. Ayun, Lewat ako, utang na rin, pilit. wala naman, ipatay man. Lo, laya to. Kami ako. Dato ka utot to lagi ron. Ka utot to. Adari upos ka na, si Miliani ka na. Oh. Ang important to dia. Grabe ko. Dara. Ah, kuya, tunga ni mo banga gani. Karo usa. Kami, dahil sana ako sa niyo. Kadi wala lagi tulingan ko. Naman Choy, na ba yung nakuha na Choy? Pakano ni scramble? Choy. Oh, dara yun sa ni. Dami, Choy. Oh, Isda. Ito lang nahuli namin, oh. Ito, laki-laki. Ano? 2 kilo na to, guys. Kami aja na. Uy, meron pang anak, oh. sabuan meron dire guys tag iya guys kay nanguha rami dire nga wa man ang hit. Ah, kana sila mo na. Haway. Mo na giuhaw na walay. Waday tubig po. Itong tag-inong sa nila. Lagi. Dara sila na. Oh, dara sila. Mana na Choy? Daghan na kayo na Choy. Grabe ka limatok guys, itinaghana. Ah, limatok. Kagaya limatok. Paglimpyon sa dana ron. Banyo. Oh, ligyan ka na. Ben. Oh, video Ben. Oh. Dara. Ge. Isa. Ge. Isa, picture mo na yung atas. Ge. Ah, dara guys. Ah, dara guys. Kuna siya guys. Gutom guys na. Dara guys ay. Agi itsa na balik na ron guys. Na dako kay guys oh na. Kuniton guys. Oops. Isa. Oy. Guys, oh, nataptag limatok. Lah, dili. Kaptan guys. Awan guys. Ah, kaptan limatok guys. Allah. Ano unsa naman tao na. Hala guys, taptag alimatok ko sa. Kawa. Hala, nataptag alimatok. Gahi sa ni dugo. tao. Ito sa akin Oh, guys. oh. Nagidod Tapang na guys. Oh, gidod Kainin mo guys. Kainin. Ay, bada. Ala, gidugo guys na, dugo. Dugo guys. Lagi sup-sup. Unsa may masulti nimo nga nataptan ka, Choy? Ako sulti dire nga. Oy ko mahadlo ka ng kuan. Basic ito sa akin. Power Ranger mo na siya guys. Sibog, tira. Dara guys, mana guys, mana mikwa guys. Guys, Ah, grabe guys, net limato guys. Dara guys. Oops. Ah,
Guys, mau na siya Number guys. one. Hinakaw namin to. Guys oh. Daghan kay guys, wap nilabot sa alimatok. Ikaw Bye. maliit ka, dan ka. Ito, yung Christian, nagupla, nagulmato ko, yung manitang dugo din na di ay. Dugo na sup-supo na kanang sup-supo. Atay, alimatok, pinupi. Sap-sap na. Maliit lang oh. Yung lukso na ron. Guys, agay. Daming na. Nagpuwa mo na sa. Asam na limpyuhan dapit poy. Namin tubig na kara. Guys, bala magatabtan basta kuha lang. Oh, kuha sa siya. Grabe mo dog. Sikop guys. Alah, dako guys. Oh. Lah, dako kayo guys oh. Guys, nagdugo lagi ito ay, matasa. guys. Dagan limatok na sigukot, pang limatok sa sikig-agis. Supo din na di ay. Dara guys oh na, napaakan ni siya guys. Nawa yang pinaakan guys oh. Oh, oh. Gadugo guys oh. Oh. Pa guys ay. Gadugo guys. Guys. Dagan ba kayo eh? Dagan ka dagkoy? Ibubuhat, tapos kuhain ka na. Nakto ba? Ito, matok naman guys. Kainin mo to. Ano na yung limatok dia day? Oh, tigo na na. Yan na kamu hugasan na. Atong kuanan. Ako lang kang datay. Ano na yung alimatong diri sa? Asa ni hugasan poy sila? Ada to ni tubod. Ano atong hugasan? Lagi ni limatok diri ba dai? Kuan. Ano man yung tubig ay daray. Ada tubig ko dito ako na dato. Diri ko ani. Oh. Ada pa dato ay na. Ada na oh. Kutsilyo, was de kutsilyo. Ada ri. Pag kutsi natin kaya tawa kat nita at nita. Ay, may mainom dire koy. Ngayon, kamu hugasan na. Walay hos makabot dia poy sa. Bawo ta oy. Ha? Bawo ta na. Subuan ta na uban. Tuwaon kanina. Sugbao ni wa man tay mga kuan. Lamas. Sugba ba? Kaning huso bitaron niya dato. Ato na padong dato. Oh. Walay putol dia sa hos poy. Ah, bitaro tare. Dalo dia. Bitaron na tayo, balik lang. Dito pa mo balik eh. Choy. Rachoy oh, among gida choy oh. Choy oh. Mundot ka na choy. Kani nguha sa mi choy. Gumana mo vlog mi. Ngaon sa midaan. Bye. Ano ka choy, napakan ka choy? Napakan si kog. Lo, Taktan si kog limatok choy. Okay, kutsilyo. Grabe, Power Rangers oh, pero nagdugo ang kuan. Oh, Grabe choy. gabiha choy. Grabe. Ihudot na na. Unsa na pagluto choy? Sinugba. Sugbag Pangutang tuwa ko. haling ta, haling ta. choy. Ha? Kanang sa atong tuwaon ba? Way lamas eh. Nambal Asir niya. po di asir bitsir ay. Nambal niya. Wah, sige pa pala. Subaw na tanan. Atras mo kamay, kainit kayo. Atras ba, kainit kayo. Maghaling tayo. Wa si lighter din ay, lighter din chan? Wala lagi. Plato guys. Nariya, letter. Ay sa kog plato di choy, wa ba tay haling. Usay pagkaon na rin scramble. Mudin tambo kayo di ay. Ay, bugas ipan dito. Haling mo para sa luto tag bugas. Nawa dia kan letter, letter dia. Haya gol di choy, grabe sa choy. Oh, tara choy. Naman manok Sa may kuan mo dia. Kira ka dia. Ouch, okay kayo. Maghihamig manok diri mga kabunan no. So unahon sa naman tinatya mga kabunan. Gila mo kontenta. Ako sa tong tawagan di. Para makakaon to sila natong tinawat nga tilapia ba. Oh, betul sana. Basta maafta na sa atong tagyan ni ba. Para tanahin itarong ni. Mo gani. Ako sa tong tawagan si Okay la. si ito. Si Shot si Kwan, si Pakito. Oh, ako tawagan sa. Oh, Ay, sa ko dari. Oh, si ako sini parang pero ako maniho na rin. 4, 3, 2, Pisli tiga tut. go. Asa ginamber atong tuhan. Katong kuan siguro katong 09 pikot-pikot walwalo siyam. Mo to. Oo, aron na. Oh, nara.
Lo. Boss. Boss isyot. Hindi ka mo sa tawag sa darin. Tubag mo mo. Ako magtawagan mo. Pakito. Pakito ba? Huwag sa doon sa tawagin mo. Dili, nagkuyog. Kuyog. Si kuyog. Ako rin gitawagan. Ako rin gitawagan mo. Si Pakito. Pakito. Hello na. 4, 3, 2, go. Lo, Pakito. Ari niya mo dire sa balay kay kami tilapia dire niya. Sugba mi ni Bustang kay dire. Ari niya mo. Umutana sa kapeng nga mo. Lo, may Pakito. Asa mo ron? Oo. Ang ano, Balik. asa mo ron? Wa mo di mo busy dra. Kan ba kay makalugar mo dre, ari mo dre nanguha umi tilapia sa pinawat ng tilapia. Bahala ka. Okay, abada rin ka ba? Sige. So, wala pa itong pagod. Sige. Duta mo ba, no? Susubo? 4, 3, 2, go. Lo, boss Pakito. Asa mo ron? Ari mo dire balay kay kanang nagluto mi dire tilapia. Dala si boss isyot. Kay nadagan na yan mo nga tilapia. Kung dili mo busy, ari na mo dire. Ya, mga ari na mo. Ano lang, hindi na kamarag tawag. Ang kanang nitubag man kamarag nitubag kanila ba? Ring. Ring. Kita sa doon kayo. Dito lang kadapit. Ato ra na siyang padak. Adire lang yung. Lalo lang. Wa mo nakita ni Dre wala nang kita. Yan sa may. Yan. Kita, nakita na rin. Dire do am tigil. Ay, dire siya asap to niyo. Kuyo kita dai. Di nagduwa kay tag email. Ay so na si mong bulsa. Dili nagduwa email ni. Ako may nanawag. 4, 3, Nagatingan mo. Mat. Butyo. 4 3. Oh. Atin tuwa kong email muka. Nanawag. Shit. Pag-bombe. Miroy. Apo siya biyaga. Ayo, sige dua, sige anang na, imong na, sige impormasyon ano. Magay kadiya, sus ya atay kita buka si panawag. Buena, boy. Butyok. Ako ano yan mga buboy. Butyok na dagad. Wala kang taste. Atay, namatay na ko. 4, 3, 2, Ah, grab gayas kontra. Oy! Iskot na yung nawag. Sa mani. Butyok. Ate, bago na ito, bisig. Nani, kuhan? Lo, boy butyok. Oh, nada tayo, nagduwar kong email. Ha? O di mo ko busy dire. Ano man? Nanguha mong tilapia? Oh, gi. Mara ko, sab ka na sa mo, nagduwa kong email. Nawag mong kanoon. O lagi, asa man dapit no nanguan? Itong balay ni Tangkay? Oh, mara ko ron. Oh. Okay, magdong na ko ra, oh. Kanan mo, eh. Okay, padong na ko dra. Siyot, dalag. Asam kulak ko pa inyo. Ara lang kulak ko to. Na video na ito. Okay, dito sa lagato. Okay. 4, 3, 2, go. Oo, ko bisig to ato dito. Yan na lang. Dato ka kanaw, baro ka kana. Asa dapita ka. Dato ka kanaw. Dato ba? Kato. Kano po dato ba? Gikan ko ka nagtugway si mo kabaw. Adi, nagayo lang ka ng kuralo. Gikan sa tugway siya kabaw na nipahuway siya. Okay, 4, 3, 2, go. Okay, nakuwisig to ato dito. Tawag ako. Boy, ito to boy siya. Boy siya to. 4, 3, 2, go. Boy shoot! Boy! Boy shoot! Boy shoot! Ina, bungol-bungol, masagay na. Tingnan natin. Uy, tabungon manong ka naman. Lawgon ka dito, naunta. Nawa, kagamukay, kaya nag-ayaw ko diskuran ka. Pero yung mabot manok dili piti naghana, kung pampulan sa dili. Tawag na kung ikuan. Oh, sabay, tawag.
Butyok. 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 Butyok nga dito siya. Butyok tangkay. Ya, ako sa mingon tayo sa. Oh, namunta ka diri. Ano may tuyo nimo? Nawag na dito. Oh, nya, unsa man? Mga kung tilapia. Oh, nya, kana kalami kina. Ayun siya, di ba kung sabi siya doon, patuon pa sila. Ah, sige, bahala. Ya ako niya kubra sa kakao lang ko tilapia. Ya, so ta, ilan? Ya, tuwa na to. Abi kayo ba? Biya ako niya kubra diri. Bahala ka sa pako sa pako mo. Mga utang tilapia dito. May to, di kabot na to, malupon to yung Oo. tilapia. Na, tuta. Na, na. Ay, sa baligaw sa to. Ay, kabot diri nga. Ya, mag-ilis ako sa Diyos. Ano sa mag-ilis ako? Mag-ilis ako sila ka Diyos. Imo sa, mag-unas Justin. Imo, kwaon. Ay sa, mag-ilis ako ka Diyos. Singot na kay ko niya. Kahat na ko, sila na magsugba na sila. Awa, on sa ilisan. Ilis nina ba? Okay, ilis ka Justin. Maan lang ko. Ngayon na ta. Lalaki ko. Yan naman sila Next na gusto niya. Ako din. kami dapat ko yan. Ya, kasi mo pasakan ako eh. May ikot na dito rin. Basta kong singina niya. Iris ako. Iris ako. Ay, kaya yung haoy. Na, totoo. Bahalag sigot. Bahalag pa lima ko sigot. Totoo na to. Kaya na itong suma. Naasa to itong haling. Diba? Ito haling ito. Praktika to basam to. Mangita to galing. Ito kaya ako lang. Dami sila buwang ngayo na ba ito na ini tidak mengkuha tidak tidak mau abia buwang itu sedia atau balik dati yang pispan dia ba Lumpog ito. hatag kami pada inom demi kuan ba wow demi Oh, dara. Dara. Haling lagi nih. Haling. Ha? Adong plastic. Dara. Mo ni mga hindutan na haling oy. Say tawag ni haling gani. Dapat tiil nga murag ka na sundang. Mao gini. Basta kinabuhi na tong pobre. Tilapia ha eh. Basta mao gini sa probinsya sa. Ana ha, nya. Ino ninyo nga igluto gani ani di ta ni ihatag tanan kay dagko ra ba kaon sila. Ano gina? 4 3 ikaingon Mar. 4 3 2 go. Igluto ani. Ato ni taguang uban. Kay katong duha, itong dagkuwag mga kaon ra ba to? Itong mga dagkuwag kaon na to. Sa ni isi do si Pakito. Pagtara ko eh. Lagi, itong dagkuwag kaon ni ato niya. Kana mga dagko mo na to bilin. At kibuan Ano atong taguan para nasa day sobra ba para. kan alam ka. Kay kato kana ipa kaon ta na tanan. Awan natin mabilin. Kansin ta to nila kay dagko kay kaon niya kita. Pila ra toy kaon nato. Lagi? Usa na gani atong mga lawas so mura nag Dagmag itong kaon mo. magbuwang pantuko gani siguro ni atong lawas. Hinoon, tukok kulay para sakitan. Oo, ginoon. Ato nagkutihaling kay Ato para maluto na ni gutuman na eh. mo na yun. Ito na yo. Lagi. Ito tiguan, ito kita tiguan. Malipat ito na ito. Magbalit man to. Kalang ko ang tilapia. Tara gila na gitu. Na guys. Lapyaw. Oh. Okay. Hey! Mga kabunal. Huwat pa na mo si Kuan. Shout out daw sa si Saulo ba? Pa-shout out no Saulo. Oh, okay. Shout out daw. Ay lainig taod-taod. Kaon na So po. mga kabunal oh. Shout out daw niya ni Kuanday. Justin natin. Ni Saulo Vasquez. Tara, Vasquez oh. Shout out daw mo niya Red. Nga on Red. Shout out. Ug sa mo shout out pa diya. Please follow my page and my YouTube channel. Gigi ko na kana ano. Bunal mga guys.
Wala may sauce. So guys, bago na to sugdan na itong pagkaon, namin tayo lamay pangadje. Nyara guys, kanang na. Mga kabunal, no? So, wala may ang magkaon kung may tilapia mga kabunal. Sunshine. So mga kabunal, no? So, nagpaabot na sa itong isang kakauban kaya nanguha pagsili. So mga kabunal, kung gusto mo shout out, Sige, bunal-bunal ito. Bunal. Yan ang bunal daw. Ay, gidaggan Guys, pa oh. bunal guys. Suod mo akro. nagkubunal ba? Dagan! So mga kabunal, Ay na lang oy! Layo na kay ka. asam ni Ipoy. Sili na kabunal. Wala guys, luto na mong kuan tilapia ha. Na luto na tao. Oh, mga kabunal, no? Sa mga tilapia din kabunal. Luto na daw. Luto na ni siya, oh. Ang uban lang hilaw. Luto na. Luto na guys. Luto na. Sige, mga G sa mo. Yeah, mga G na ta guys kay blessings ni. Sige, ato mo dato tanan Ay, sa. tatanan. Ikaw, pangaji ka na. Kat, ikaw lang. Ama namin, sumasalangit. Ngene, The Father, the Son, the Holy Spirit. Gi, Amen. post man na. Close your eyes. Ama namin. Santo. Ipiyong mata, ipiyong. ang mata kaya. Lord, thank you, Lord, this food. Gitagaan. Unta kami tanan mag-upload, sila pod, kami pod. Thank you, this food. Salamat kayo sa nag-sponsor sa tilapia. Amen. So ni Ipoy. So, Salamat kayo sa kay Ginoo nag-sponsor na, ani. layo basag layo kayo, maayra kayo mo pag Piyo nga ni Mahal mata. kayo mag-ari dito. Salamat kay Ginoo. May sa mga disgrasya, sa mga kadautan. Salamat sa kayo. Salamat kayo. Sa mga grasya. Amen. Amen. Samahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Bunal mga choy, kaon na kayo. Bunal choy. Kit na yo. Ayun na. Tambok na mi. Kuha niyo mo ay. Subscribe. Mga kabunal, no? So, Wala. Gusto lang mo dahil joke sa Ah. yung mga kabunal, mga onday tayo eh. Saan sa mga kabuhi. Bunal bitag migo sa kahoy. Pagkasing niyo ay tabuning kamera. Ay, dabuni di bunal. Naman asin na. Namday kuanday. Naman asin na. Ilang sam. Asin na. Siliyo na ito. Mga kabunal, no? Mga onta, tilapia mga kabunal. Mata, pangalan ni Ama, ni Anak, ni Espiritu Santo. Mga to tayo mapoy. Amin. Buta nyo. Wala ka mga atot bilang mo sa skina kay batik indan man. Pero, masuod lang ka. So, mo to eh. So, sangko ano na to. Okay na. Tuh, layo pa. Duduk na. Nadag na to. Nadag na to. Ano pala? Asa na dai? Ah, mo. Nanguto ka to na mata.
Dari guys, padung nami guys. So mga ito, kanari. Dati dia. Daan namang tao. Okay, abot nami guys. Pao na namang tarpulin. Tino. Tin. Tino. Kay kuan nila. Oh. Kay inig dawat ba nagkuno na. Yung tao na to. Guys, nagpa-friend pa kami sa Balamban guys sa para pista sa Mua, Natinan, karon Lunes. Nagpa-friend may mga na guys. Lugo na si Betachoy. Babat ni guys kay. Kana 3x4 ba? Oh. Tipo, kana 3x3. Dati na ba 'to? Say, Oh, duha. Ato dapit sa kapilya ba? Oh, nagaw Uy, may kapilya na dili babaw. May ba? Kina na. Tagpara tagsusurte adong para. Duha lang. Say palito na to. Palit tao ko ani. Onya te bakal. Ay bago sudan. Tilapia. Martes sudano to ron. Oh, tilap. Tilap ta. Tim. Tilap ta sa tilapia. Okay, ganan. Guys, nagpa-friend pa demi sa among kuan kanang lugo Ano di ka para sa pista sa hingat na. Mani guys, nagpa-friend mi diri sa Balamban. Na. Ato ra mi dito sa kuan guys. Guys, nagpa-friend na demi sa among lugo. Nadara ko mga kauban, mga hanap pa jis panas. Apa esay? Ranger na mo eh. Ranger ay. So logong ang glass ni mo Brad. Kuha ng guro tayo na po eh. Ay classmate. Classmate na sa una na gud. Boss, Di maptag. Te, pila ka klase sa natay. Mga 1 hour. ay ayan na lang ay balikon lang ako. no sa Balamban, Betagwan. Cebu City. Ato sa sitio. Sitio Barangay. Sitio Sulpok Barangay Tumpa. Uy. Guys, nagpaabot sila guys. Medyo daghang kay customer guys. Dapat mga chichiri na lingkod. Na demi dito guys na kuha naman mong gipa-pray na si Butachoy. Yes. Na pati panakanan tao guys. Nasa laga guys ko. Ano ka? Daghan pa kay tao. Tara. Ay, salamat. Lang ang kanado. Salamat ma'am. Nya, sabay masultin yung dawat na mga tunata. Salamat din yan, ano? Salamat ka. Salamat sa ano ba ng sponsor ay. Ay, sponsor. Ay, sponsor. Saan naman? Grabe. Sponsor sa mga sponsor sa Nambabaw ay nagpangababaw para nagtud ipit. Muwan na. Bila gusto pa ni. Kana lang sa duha. Ako dito lang. Ana dili ko tanan na duha. Oh. Ya ayo punya bungkus. Wala ka lang. Ay labtak ko. Okay, putri. Bato na to sila na guys. Naitak ko. Kani mao ni ari lupit. Kani mao ni ari lupit. Kani mao ni ari dito. Kana makuha mi tanan ay palayo oy. Wala yo yo. Doon. Okay. Agay ko na.
Love scores. Oh, let's isistin ni loko. Sige, ano mo? Ikas ang buhay na tugbato. Tagtang sa bubul. Ora ako ba nagchilyo? Grabe as mga bad guy oh. Guys, nagtaod mi diri guys. Guys, na nagdaon din mi diri sa Parapista guys. Dito makamitan nanti ha. Oh, So, Labay dapit. so mga kabunal no, magtaon na mi diri kay Parapista mga kabunal. Lag asa ba lang meeting? Yan ba ba? So mga kabunal, kaya mo binibitayan na og gising water mga kabunal para sa iyo na to. Pira na pira. hindi maabot sa damdam pa unta. Magkano na to? Yan ito sa likod. Ata ba ba? So mga kabunal no, dili kay maklaro ang Ito mo babo. ang Chan, rent kay sakay mo babo chan. anak kayo. Ato na sakay dito kay isa ko. Pwede man. Aray, lagi pa na ng kurente. Ay, kurente. Hello, kurente. Buta chuy. Ah, dito na lang kay Juan. Ay, ikaw sa wifi. Yan na sa wifi. Higot na ng lubi. Pilaom na lubi ha. Sa kane. Dino ba pilaom na lubi ha. Sa kane. Ako sa kane. Tagaman ko sa kalubi-lubi. Ay natso sa kakalubi-lubi because sa lubi-lubi is not kaya kaya. So, ang lubi-lubi, takak ni. Ya, takak to ni. Why wala ni. Di pwede ni. Mo na kinapoy. May kuha niya, Amerika, tagagawas sa sponsor ni. Tagagawas. Tagagawas sa sponsor ni. Gusto gawas ha? Tarpulin ba tagagawas? Asam na ninyo ikuan. Doon ni kabuok? Hoy, asam na ninyo butang. Oh, asan ko ano? Scooter. Mar! Yan, wala kabuok din. Wala kabuok. Nani usa. Nani usa. Yan na lubi oh. Pataas din na. Puy puy. Hi. Ang nga ka sticker. Ang nga to sticker siya. Tagay sticker. Idol, idol. Tagay sticker ba? Nga ka sticker. Soy, na motor. Ato babaw lubi. Uy, wala nang usaw yun. Wala ba usaw? Papunta. Aman. Abang usa ka kan. Pero na mangipoy. Sakta dito. Sikoy. Bunal koy. Saka di sa babotin. Subo sa udlot. Kisa ka ba po? Mana ni mo, Brad? Ito pa na po tayo. Kiro. Ato mo sa udlot to. Yang kaka. Ito may adjasan dito. Ground dito. Kapay ground dito. Kaya ba, Banchal? Kaya ba? Dirahay mo. Kaya tini, paulin yun. Ima tiniyan na diritin. Yun mo ba? Ibig siya pa iya ha? Ay, sa biray mo atin. Iya sa bay pa una. Ya say pamira. Papaw natin. Dirahay mo natin. Ah, may isa na ikuan mo. Kidari, Hanay na natin. Sakay mo natin. Puy puy puy. Sakay gamay. Sakay babaw gamay ba? Sakay. Sakay. Alat ko, ata naglubi. Ikot sa nasi mabukton. Ikot sa mabukton ba para makasampung ka. Ako makasampung ka ba? Nabe mga mixer mga lagi. Ihigot na si mong kamot. Ihigot si mong kamot ba? Oy, paasa ba ako? Itsa na ba? Itsa na ni. Oy boy. You need to another kitisi. So labay-labay yun.
Nato ka ni pila. Wah, pila oy. Ilan ka lang, pas. Tek, tang-tangalan na gumanti natin. Para birthday na mo. Ito mo sakay, klaro pa. Kukiti. Barak. Okay kayo. Pila din. Higot ka na. Palatay sa kahoy oy. Abe. May motor, daplin. Palapos na ari na higot. Kahoy, kahoy. Aw, Bagay, palapos kay ari. Ayaw pitata po ha. kiryo. Pila. Kabira. Dali na ka, kirya. Ano ba palapos, palapos. Ano dumi? Ari na ko. Besi mo, besi mo. Ato pagbato po. Ato ni Lagay. Ayaw pakili di ato. Mo lapos dire. Igab bangag yung. Adi ako ko mo.